Subscribe. This is Lex Fino Vlog. Ang gamhanang samin. Ah, sige pa, mga garay na. Kana. Sa Lex Fino Vlog. Adi, ada. Oh. Babay. Babay ang imong anak, mahal garay na. Mahal nga hari. Nanganak na ang mahal nga Rayna. Dili, sud na. Ang akong anak. Usa ka babay ang imong anak, mahal nga hari. Oh, Ngano na na iyay? Uy, now, ang bata! Ayaw pagtanaw kaniya. Tabuni ang bata! Sa buti mo ipasabot na na iyay. May tunglo ang bata. Gitunglo ang inyong anak. Unsa? Nganong nahitabo man ni sa atong anak, Homer? Wa ko ikatubag di mo ni anak, Lina. Ug sa hitabo ang gikamatay man ni Nana Iyay ang pagtanaw niya sa dagway sa atong anak. Sa gikingon ko na, wa inaw nga atong anak, Lina. Sa pagkahitabo, wa ko makasabot. Ang tud ko, wa ko makasabot. Naglibog ko sa giingon ni Nana Iyay. Matod niya, sa wa pa siya mawad og kinhawa. Doon na siya hulma sa naong apan wa kini hitsura. Buot ipasabot, way mata og kilay, ilong og dunggan. Ba-baray na aniya, aron sa kini makakaon aron mabuhi. Diyos ko, nganong nahitabo man kini sa atong anak? Matod ni Nana Iyay, ang tudsahangtod nga tabunan gyud tibuok ko sa bata. Kinahanglan nga dili makita ang ingnon tanalang nga dili angay makita ang hitsura niya kay mahimong ikamatay kini sa makakita niini. Homer, kaluoy sa atong anak kung mao ka na. Kinahanglan nga ato siyang taguan. Unsa? Adto siya magpundo sa pinakataas nga bahin niining palasyo. Kanang way laing makakita niya. Unsa? Dili ko musugot. Di ko musugot nga malayo na ako ang atong anak. Niara gihapon siya uban kanato sa palasyo, Lina. Oo, pero layo ka na ako. Ato siya sa pinakataas nga bahay niining palasyo nimo ibutang. Tungod kay mao'y angay, Lina. Og ako nga iyang inahan, unsa man mag-antos ko sa kamingaw niya? Di ko musugot. Kinahanglan nga naa ra siya uban ako, Homer. Makatugot ka ba nga kadlukan siya sa mga tao? Ha? Likayan sa mga tao? Kasilagan sa mga tao? Og nganong kasilagan man siya sa mga tao, ha? Tungod kay mamatay ang tao nga makakita niya nga way naong. Sama sa nahitabo ni Nana Iyay. Dili. Dili ko kini madawat ang nahitabo sa atong anak, Homer. Ah, dili. Ikaw ang ikauban sa mong anak dito sa turi sa palasyo, Yaya. Matuman, mahal nga haring Homer. Yaya, ayaw intong pasagdi si Dana. Pagkaog at timan na siya sama sa imong kaugalingong anak. Ayaw ka palaka, mahal nga Reyna. Di na ko pasagdan ang mahal nga prinsesa. Nasayod ka na sa sitwasyon sa among anak. O nahibaw ka na sa angay ni mong buhaton. Oh, mahal nga hari. Kail, dala na sila dito sa turi ug ipahimutang sila utaro. Matuman, mahal nga hari. Mubisita raw niya mi dito, Yaya. Ah, sige, mahal nga Reyna. Silong na prinsesa Idana. Ngano ba? Usa ba imong gibati? Usa ba'y sakit nimo? Aguroy. Nisabot man nino og hilak. Ay, basig gigutom ka, no? Ay, odi, ay. Si Yaya sad, oy, limot-limot man. Adidi sa di ay ta, Prinsesa Idana, ha? Gigutom na siguro ka. Ah, bebe, bebe, kadiyot ha. Kuhaon akong peperoon. Ah. Kadiyot, kadiyot. Ah, di ara. Ah, ni ana. Ah, sige, di sabi. Be, dali, dali. Kadali sa prinsesa ha, kay di ka pagkitaon pwede nga mutanaw ko sa imong naong. Sama sa gihapon, hiramon kong imong baba, aron ipatunong nako sa imong baba ang bibiron. Kadiyot. Oy, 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 shh. Ni ana lagi, oo, na, ana, na, ana, oo, ana. Natunong na sa imong baba. Sige na, di na. Oo, di, ana. Ay, salamat in taon. Nahilom na gyud taon. Gigutom gid ay ang prinsesa. Kadugay sa nakong nakahinumdum og patutoy, uy. Ha, nihilom na gyud taon. Ako na ning ibutang sa kama kay buhi-buhi na sad akong buktot kinugos na. Medyo bugat na sad ning bataa, uy. Ah. 15 na katuig ang milabay, Homer. Daga na si Idana. Apan wa gihapoy kausaban ng iyang sitwasyon. Unsa may angay na tumuhaton. Lina, sayod kayod. Wa kita mohulong sa pagpakisayod sa agay natong buhaton alang sa atong anak na si Idana. Bisan unsa na lahi atong gihimo, apan way alibyo kaniya. Pero dili kita mohunong sa pagpangitag paagi. Aron maluwas siya sa iyang kahimtang, di ba? Nga mawagtang ang tunglo nga naa niya karon, di ba? O Lina, dili kita mohunong hangtod nga maluwas ta ang atong anak sa iyang kahimtang. Salamat. Gusto ko moadto sa atong anak. Ah, sige, mag-uban kita sa pagbisita sa atong anak dito sa Torre. Kael! Jamal! Malngari! Uban ni kami dito sa Torre. Matuman, malngari! Ay, dunay nanuktok. Kinsa na? Jamal Yaya, yang mahal nga hari, ang mahal nga reyna, ablihan pultahan. Ay, oo, kadiyot lang. Ay, mayong adlaw Haring Homer o Reyna Lina. Mayong adlaw, Yaya. Mayong adlaw usab kanimo, Yaya. Ay, dali, sud ka mo, mahal nga hari og mahal nga reyna. Kumusta ang among anak? Tuwa sa terasa, mahal nga reyna. Homer, dali, adtuon na tong atong anak. Maayong pagpaminaw sa Lex Anak? Pino Vlog. Kumusta ka, anak? Oh. Nga nang ingon ini man ko. Ngano? Idana. Mama, hangtid ka na sa ako nga ingon ini. Magtago din sa turi sa palasyo. Magtago sa katawan. Mahadlok ka makitaan sa mga tao. Anak, pasensya ka na. Naibaw ko nga nakasabot ka sa rason. Nakasabot ka sa imong sitwasyon, di ba? Anak, Idana. Sayod ka gyud nga lakip kami sa mama mo. Wa pa gyud makakitag solusyon sa imong sitwasyon. Nga nang dili man mo makatubag sa akong pangutana. Kung nga nung naingon ko ni ini. Wa ko nung ko'y naong. Wa ko'y mata. Ilong og dunggan. Ba-ba lang ang anak ko. Apan nga nung makakita ko. Magkapanimaho ko. Magkadungog man ko. Sa amo nang gikaingon. Kami usab naglipog sa nahitabo kanimo. Gimugso ka na ko nga ingon na ni Ana Idada. Og matod ni Nana Iyay. Gitunglo ko. Anak, kinsa? Kinsa may nagtunglo na ko? Og nganong gitunglo man ko? Unsa may akong sa nga? Anak, Unsa may akong sa nagtunglo na ako? Pasayloan nga wa gyud may ikatubag kanimo ni Ana, anak. Wa mi masayod sa hinungdan. Wa mo masayod? Ug wa sa mo makakitag paagi og sulbad ni ini? Niabot na lang ko sa pangidaron nga 15 anyos. Wa lang gyapon ninyo pangitay paagi nga mawagtang ang tunglo. Wa mo'y pakabana na ako. Wa mo maluoy na ako. Prinsesa Idana, ayaw pagsulti ni Ana sa imong ginikanan. Yaya, nahiubos lang ko. Nasakitan ko. Lisod sa 15 ka tuig. Niara ko dinhi niining 4 ka suok dinhi sa ibabaw sa tore. Mura kog sinalikway. Piniriso ko dinhi. Dili mahimo makita sa katawan kay kalisangan ko nila. Og lakip kamo. Dili kamo mahimong mutan-aw sa akong itsura kay mamatay kamo. Usa ko ka kriminal. Usa ko ka kriminal. Prinsesa, Idana, iko na. Gusto na. Yaya, gikapoy na ko sa akong kinabuhi. Gikapoy ako dinhi. Idana, anak. Pasaylo ami. May pagmamatay na lang ko. Prinsesa. Ayaw pagsulti kingon ni Ana, Idana. Ayaw. Dili ta magpakawa sa paglaom, anak. Maningkamot mi sa imong amahang hari nga mauha na ka ng imong tunglo. Mao ka na, anak. Apan kanus ama, ha? Kanus a? Yaya. Yaya, tabangi ko. Gusto ko mawa na kining tunglo na ako. Apan unsaon ko ikaw sa pagtabang, prinsesa. Wasik ko masayod, Yaya. Basta kitabangi ko. Basin ba na kay mga kaila nga pwede nimong mapangutanan? Bahay ni Ana mga tunglo-tunglo kung unsaon kini nga mawa. Sige na, Yaya. Lakaw na. O pagpakisusi bisan asa kung unsa may angay buhaton sa tunglo. Sige na, Yaya. Maluoy ka. Ay, lisura, ana, prinsesa. Uy. Maluoy ka na ako, Yaya. Mahal man ko nimo, di ba? Pinangga ko nimo, di ba? Uy, sobra. Sama na sa usa ka anak ang akong pag-ilanipo, prinsesa Idana. Ako ang nag-atiman nimo sukad sa masuso ka pa. Kung mao ka na, adto sa gawas, o bisan asa ka moabot, Yaya. Makakuha ka lang og balita o baka makapangayo kag pamaagi kabahin sa pagtangtang sa tunglo. O kung mahimo, duol og mga tambalan. Basta kutob sa imong mahimo, Yaya. Buhata ang angayang buhaton. Gusto ko nga karon dayon nimo nisugdan ang misyon nga akong gisangon kanimo. Prinsesa Idana. Unsa? Mulakaw ka? Oo, Kael. Ubiyaan nimo ang prinsesa? Dili ko gustong biyaan siya apan iya kining kabubuton. Di mo siya ngayong tumanan. Kaya nibaw kag yun, nga wa ka tuguti sa mahal nga hari, ug mahal nga reyna, nga biyaan si Prinsesa Idana. Wa ka na malilong nako, Jamal. Apan sa gikaingon ko na, ang prinsesa ang mapuksanon kaayo. Masuko ko no siya nako kundi nako siya tumanan. Pero Yaya, maamong mini kung tugutan ka na mo nga mulakaw ka. Patay minis mahal nga hari. Muhangyo ko ninyo. Ayaw lang mo pagsulti sa mahal nga hari ug reyna. Naluoy na gyud kaayo ko ni Prinsesa Idana. Ako siyang tabangan. Basin pa di ay, makakuha ko pamaagi aron matangtang ang iyang tunglo. Suportahi ko ninyo sa akong pagtabang ni Prinsesa Idana sa doy. Jamal, unsa man? Hamot ay. Oh, ikaw. Pero, mubalik ka makakadayon. Bitaw, kay tingali kong bisita ang mahal nga hari og reynas prinsesa. Ya, wa ka. Saon lang. Mubalik ra lagi dayon ko. Ayaw mo kabalaka. Sige, adto na ko ha. Kamu unay bahala sa prinsesa. Ay, sa bakuan ni Paingon, uy. Ay, Diyos ko, tabagi ko. Giyahi taon ko sa akong pagkabuhaton. Maayong pagpaminaw sa Tabangi Lex taon Pino ko nga Vlog. mahatagan akong sulbad ang sitwasyon sa mahal nga prinsesa. Naluoy na kaayo ko sa akong alaga. Gusto ko nga mahatagan og katumanan ang iyang pangandoy nga mawa na ang iyang tunglo. Ay! Ay! Ay, pasensya na, Nay, ha. Wa ko makabantay sa akong gilaktan. Ah, Ngano man tong bayaan, manasmag man lang. Medyo sakit akong bukton nga naikoda. Ay, mupahuway sa kuklakaw, uy. Ay, nito ay bangkos unahan, ay. Mulingkod sa ako dito. Bah, ay, bah, ay, salamat in tao, nakalingkod kitaon ko. Sakitas akong tiil, oy. Pero wa pa gyud ko kahibaw asa ko padung ini. Ay, gutom na sada. Kanon ko ning pan nga akong baon. Ah, Mangayo ko. Ah, kabayo. Ay, sorry, sorry. Ah, Dili ko kabayo, Inday. Oh. Tao intawon ko. Ay, pasensya na ka, Lola. Nakuratan man ko. Di kalit ka man lang kog tunga diha gud. Pasensya ka na usab, Inday, kung napakuratan ta ka. Gigutom na kaayo ako. Maong mituol ko kanimo. Namasin nga mabahinan og gamay sa imong pan. Aw, mao ba? Oo, Lola. Oh, di pay usa, oh. Imo na ning usa ka pan. Kaluoy ba sa di ay nimo? Gigutom di ay ka. Oo, Lola, oh. Salamat, Inday. Asa ka man di ay paingon? Ay, nangita kog mananambal og tunglo, Lola. Gusto kang tabangan ta ka. Ha? Tabangan ko nimo, Lola? Oo, kung gusto nimo. Ay, oh, kayo, Lola, oy. Kanindot laman lang ani, ah, nga naay mo tapang sa akong problema. Pero, time pa. Oo, akaha ko nimo binuangi, Lola. Ngano, dili ko katuhuan, Inday. Ay, kanang dili man sa ingon ana, Lola. Kanang kuan lang baka nakalitan lang ko nga iyano karakayong miingon nga tabangan ko nimo nga mangita og mananambal sa tunglo. Kay tinuod mang bitaw nga akong gisulti. Bot nimong ipasabot nga naa kay kaila nga mananambal og tunglo? Aw, ang buta kong ipasabot, Lola, ba nga kamao kang mutangtang anang tunglo, Lola? Mutuo ka ba ni anang tunglo, Lola? Sobra pas mo tuo, Inday. Ay, sa ato pa, dili bag-o alang nimo kanang tunglo. Daghanang nag-antos ni anang tunglo. Ah, buot mong ipasabot, so ito kabahin anang tunglo? Mahimo bang mangayo og tubig? Ha? Ay, oo. Ni Lola, oh. Salamat. Natuk-an ko pan. Ay, pasensya na, Lola. Wati ka matagaid yung tubig. Oo nya, Lola, kanang tabangan man ka ko nimo sa akong problema. Kinsa may nakaangkon sa tunglo? Ikaw? Ay, Jesus, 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 imba ko taon, Lola, oy. Dili ako, Lola, ang akong alaga, ang prinsesa. Naluoy na gyud kaayo ko niya. Dugay ng katuigan nga nag-antos sa iyang tunglo in town. 15 na katuig. Ah, nganong nahibaw ka? Diyos ko, tabangi in taon si Yaya. Giyahe siya sa angayan niya buhaton. Magkakita lang unta siya sulpad ng akong sitwasyon karon. Maluoy ka, Ginoo. Gikapoy na ko sa akong sitwasyon. Gusto na kong matangtang kining akong tunglo. Jamal, wa man gyud mabalik si Yaya. Mao na. Balaka na ko kailda. Basta ko eh. Sige na ko kampo diri nga dili lang unta makanahon na ang mahal nga hari og mahal nga reyna sa pagbisita sa prinsesa. Kamal! Oh, la. Patawag mo sa mahal nga hari! Patay! Patay kita ni Jamal. Kini si Yaya gyud. Among iti nila kail. Pita kita eh. Ay! Jamal! Ah, nana! Nana may kalib! Kahibulungang sapa. Usa ka saba nga kahibulungan. Mao kining makahatag og tubag sa imong problema. Sulbad sa sitwasyon sa prinsesa. Idana. Prinsesa Idana, Lola. Prinsesa Idana. Nindot ang iyang pangaran. Lola, nganong nahibaw ka ni ining maong sapa sa kahibulungan? Tungod kay ako ang sugo. Sugo? Ang buot kong ipasabot. Gisugo ko sa akong amo. Nagdali ko maong ikaw ayaw na paglangay. Aduan ng imong prinsesa. Ug sultihi siya sa tanan akong gisugilon kanimo. Labaw sa tanan. Dili siya angay nga maglangay. Ay, oo, Lola. Daghang salamat sa imong tabang. Sige, adto na ako. Maayong pagpaminaw Lola, sa amping Lex ka. Pino Vlog. Ay, magdali ko balik sa palasyo. Aron ako na dayong pahibawon ang prinsesa. Ah, uy, hala, nawa na si Lola. Dali apod nawa niya gud. Hinay man unta kaayo tong mulakaw. Hala, uy, nalimot ko sa ngan sa kahibulungang sapada. Ay, ato na lang ko, uy. Gusto mo bisita ni Lina sa among anak. Oh. Uban ni Menelio. Ha? Mo bisita mo sa prinsesa, mahal nga rin. O Kail, gano'n dunay problema? Ah, wa man, mahal nga hari. Unsay nahitabo kayo? Nganong nagluspa ka? Ah, kuan. Agi kabuhi na siya, mahal nga reyna. Gikabuhi? Nga naman kael. Ah, ninom og kape, mahal nga reyna. Kay kabuhion ka di ay kung moinom ka og kape kael. Ah, oo, mahal nga reyna. Di na ta maglangan. Tana, patong ta sa akong anak. Oo, mahal nga rin. Patay ta ni Jamal. Pahama ko si Yaya na. Sige kayo. Akong kulpa. Di na cute pasabdan, Jamal. Unsay imong gisigiyag honghong diha, Kail? Ah, wa, mahal nga rin. Kung mao, pagdali ka mo, Jamal. Kahinay ba ninyo manglakaw? Kail, udali diha. Ah, oo, niya, bitaw. Nagdali man ko. Eh, agay, kaihion naman ko sa kakulba. Ay, malipay kito ang mahal nga prinsesa sa akong dang balita niya. Naghinam-hinam na kong ibalita kini niya. Ay, sa katapusan, mahatagan nagkasulbaran ang iyang suliran. Matangtang na gyud ang tunglo niya. Magdali ko kay ay agay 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 kasakit sa kong batang nabundak agay na slide ko. Agay kalisod ibarog agay. Medyo sakit na nga akong tiilong saka sa hagdan. Kaya pa, mahal ko. Kayahon, mahal ko, alang sa akong anak. Eh, anata. Ako ka na, Kail. Naunsa ka ba, Kail? Naglain gyud ang imong pamati. Ala, Jamal. Ikay tuktok. Sige na. Oo. Matuman, mahal nga hari. Sige na, Jamal. Kadugay ba nimong nakatuktok? Nganong nadugay man sa pagpanghabli si Yaya? Kael, sige na. Ablihin na lang ang pultahan. Naman mo yawi, di ba? Tingalig na katog. Ablihin na. Pasaylo ako, mahal nga hari ug mahal nga reyna. Kada kung saha nga imo nahimo, Yaya. Wa ko magdahom nga magkahimo kas pagtraidor namo. Nganong nabuhat mo kini namo, Yaya? Dako ang among pagsalig nimo. Pero imo kining giguba. Naluoy na kay ko sa inyong anak. Ako ang kanunay niyang kaatubang. Ako ang kanunay makakita sa iyang paghilak. Sa iyang kagulanan, ako siyang gisawan. Matag luha nga mutuo sa iyang mga mata, ako ang musaod. Murag kumuto nang akong dughan nga magsudong sa prinsesa. Ug nagtuo ka ba nga makatabang sa among anak ang imong gibuhat? Nagtuo ka nga makaluwas kini niya? Hinuon, imong gibutang sa kaalautan ang kahimtang sa among anak, Yaya. Usbon ko, pasaylo ako nga gisupak ko kamo. Ug nakalapas ko sa inyong gibaon nako. Nangandoy lang ko nga mahatagan og kaluwasan ang kahimtang ni prinsesa. Ug maangko na niya ang kagawasan nga iyang gidamgo. Kaluwasan? Kagawasan? Dili, Yaya. Dili ka na niya maangkon hangtod nga wa kita'y makita nga kasulbaran sa iyang sitwasyon. Naa na, mahal nga Rayna. Ug mao ka na ang iyang Gusto na, giadto. Yaya. Dakong sa kining imong gibuhat. Dili ko ikaw mapasaylo nining imong gibuhat sa pagtabang sa pag-ikya sa among anak. Mahal nga hari. Mahal nga hari. Dili ko ikaw mapasaylo. Dako ang akong pagmahay kanimo, Yaya. Angay kang silutan, Yaya. Dawaton ako ang silot nga inyong ipahamtang, mahal nga hari. Pero dako ang akong pagtuo nga magmalampuson si Prinsesa Idana sa iyang panaw. Asa naman ang dapita, oy? Kalasangan naman eh. Layo pa ba ang bukid sa Bantigwa? Padayon lang kanos maglakaw. Manatag baway, mamantag baway. Preta, preta. Maabot na kita. Sama ba niya eh? May lahalabit na nagmanat ah. Sama ya. Mas, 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 mas! Mas, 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 mas! Ano mo kalutan ka mo sa kahibulungan sa bata? Mas, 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 mas! Salamat eh kayo sa paglaban nimo nako ha. Wara to, oy. Angay lang to niya. Kay sobra na siya sa pagpasakit og sulti nimo. Sige lang, basta dili lang ako'y nakapasakit sa akong isikataw. Mao na importante alang nako. Eh, tagay kong makao, maluoy mo. Gutom kayo. Ah, uy, tay. Naa ka man diha sa yuta naghigda. Eh, ke, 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 ke. Wabang ko'y bay. Wa ko'y katulgan. Ah, gutom kayo ko. Ah, kadiyo tay ha. Naipantay oh. Eh, ke, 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 ke. Salamat kayo, Inday. Nya ikaw, ha? Wala kay imong pan. Uway kaso tay. Imo na lang na kay gigutom ka man kaha. Eh, ke, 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 ke. Salamat, Inday. Kabutan mo. Uway sa payo tay. Ay, Ah, ah. Uy, tigwang siya ka! Ay, magbabagas dyan! Pandul tayo pa! Ah! Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Pasensya na ka, Undo. Wa man ko'y Pinoy adan. Mao ni ala ko sa daplin sa dan. Ay! Taplin, taplin, boy! Naam ka na tunga! Dali ka ba na? Awa, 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 awa! Ayaw na siya padili! Naunsa man ka, imo man ang patiran ang tiguang. Winabot ha! Kung ako patiran! Resipe ko! Ay, mabot siya kung gusto mo ha! Pahawa na ko ni Libi! Gusto na sa imong pagpati niya! Pahawa na! Hoy! Tay, tay, okay ka lang? Eh, ke, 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 ke. Sakit sa akong paa nga iyang gipatiran. Tay, di ay tubig tay o. Inom sa. Dali, bangon sa. Dali. Dali tay, agakon ka na mo. Ah, ke, ke, ke. Salamat mga inday. Ay, kabutan ninyo. Ah, na ako'y ihatag ninyo. Ah, kadawata ninyo. Gamay kahoy? Gamay kahon? Oh. Ha? Naabli lang og iya ang gamay kahon. Oh, nay kahayat, nagikan sa kahon. Ke, ke. Ihatag ko kada ninyo ang tulo ka buwak. Tulo, Tulo ka buwak? Eh, ke, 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 ke. Ay tulo ka buwak adunay gahom. Ang unang buwak maghatag sa kalantip o kaalam. Ang ikaduhang buwak maghatag kini sa kaisog o kaligdong. Ug ang ikatulong buwak ug ang pinakaimportanteng buwak maghatag kini sa kabililhon ug tinuod nga pagmahal sa imong kaugalingon. Eh, te, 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 te. Sige, mga inday. Padayon na kamo sa inyong paglakaw aron maangkon na ninyong inyong kalampusan. Salamat, Tay. Amping ka sa kanunay, Tay. Pag-amping. Eh, te, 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 te. Kamo ang mas labing mag-amping. Wa ko siluti sa mahal nga hari o rayna. Apan ila kong gipalayas sa palasyo. Di na ko iksapayan ang ilang pagpalayas. Total, wa naman sa nang akong pinanggang alaga nga si Prinsesa Inana. Apan dili ko kapuggan ang kamingaw. Kahingawa alang kaniya. Huklapaw sa tanan, ang kahinam nga masayod ko nakauli og nakabalik na ba siya sa palasyo. Nilampos baka siya. Mao'y abog sapot ka magpaabot ko sa iyang pagbalik. Pandili na ko niya makita sa iyang pagbalik sa palasyo. Kumusta na ka si Prinsesa Inana? Ay, kana ba? Di ka kalusot! Murag doon ay nakauli sa giyanan nga di na ito makita! Ano ka? Brada, brada. Sa may bot, pasabot ini. Ha? Dili ba himo? Mao! Dili ba mo nga? Di ka makalusot, oy! Ah, naibong na. Oh, uy, ala, duwende, duwende. Hindi pa rin, hindi! Ah, aw, unsa pa man di ay? Alangan og gigante. Wah! Kuha, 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 kuha nang nag-ali sa giyanan! Balot sabi! Ah, wait, wait. Kalot sabi. Di ba mo nga? Di ba makalusot? Oh, tuman. Hoy! Ay, may balaba ha! Kami na nga di may makalusot ha? Tuman, imo rin bilakan. Ayay. Unya ka ko. O sa imong boton. Ah, tigali ka! What? Ah. Di na ko palihot. Kano ba rin? Kano ba rin? Ah, kapag imong pangutana. Ikaw! Ikaw! Palihog ka kung gamot tumalik. Palihog ka! Ikaw, ikaw, ikaw! Dede ko. Ha? Ngano bitong mangaway ka? Kuha na nag-ali sa giyanan! Balot sabi! Magtigmo-tigmo o na ta. Og magkatagan ka, kalusot ka. Ako, ako! Ako'y on na, be. Ako'y wala tagan, be. Let's see ka diwindiha ka. Ha? Galangan-langan ka naman. Ah, langan lang! Tingalig dalimot ka nga dili basta-basta makaabot sa bukid sa Bantigwa. Ha? Dili sayon nga makaabot sa kahilbulongang sapa aron inyong makita ang gamhanang samin nga mao'y bugtong makatangtang sa inyong tonglo. Daghan ka mong pagsuway nga maagian. Og usada ko niya. Kina, kina! Ay na, paglangan! Sige na, sige na! Ang sama na tigmo ni mo? Ah, sige, paminaw. Baboy sa lasang, ang tunok puro lansang. Ako, ako, ako! Baboy sa lasang, ang tunok puro lansang. Ako, ah. Dali, o jay tumag. Kadugay. Ah, Kuhan, kanang! Ako, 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 ako! Oops, time is up. Wah! Dili ka makalapot sa imong padulngan. Dinira ka kutob. Animal, animal. Kinsay sunod. Ako, ako, ako! Pamati. Oh, mati ko! Sa ibabaw, kadaruhan. Sa ilawom, kabatuan. Unsa man. Ah, lisura. Ay. Lisod, lisod. Aha, aha. Ah, ako na ba, ako na ba, ako na ba, ako na ba. Kakao, kakao! Pero yun. Hayahay, hayahay. Baka lusot yun ang maldito ay. Oy, bright ko ko! Aw, tanaw na lang. Kung makalusot pa mo sa sunod nga pagsuway. Labi na nang inyong kinaiya. Ang ngilad kayo. Ah, ayaw na, ayaw na. Ah, sunod ka mong doa, sunod ka mong doa. Okay, bye, bye, everybody. Oh, kamong doa ha. Sige. Asak ka ng paminaw mo. Ayaw mo patakig lingi. Dire, dire. Usa ka prinsesa, pero daghan og mata. Kuan, kini. Kining kuan. Ang buwag, nisilaw ang iyang kahayag. Oh. Pinya! Very good. Ha? Aduna kamoy kaalam og kalantip sa inyong una-una. Nga naangkon, mga prinsesa. Salamat. Salamat. Ah, pot-pot. Tawag ka lang ko og pot-pot. Salamat, Putput. Salamat, Putput. Makalawas na ba, mi? Okay na ba? Tayo. Sige, amping mo sa ulan. Salamat, Putput. Kinsay sunod. Gusto na sa imo paghilak, Lina. Unsaon ko man sa paghunong nga puno man ko sa kabalaka sa atong anak, Homer. Maayong pagpaminaw Unsa na sa kay Lex nahitabo sa Pino atong anak Blog. karon? Diyos ko, ipalayo in town sa kadautan ng among anak. Wa pa sad mabalik ang atong mga ginsakupan. Nga ako gimanduan sa pagpangita sa atong anak. Nga gipanguluhan nilang Jamal ug Kael. Duha sila ka grupo. Maayo untang makita na nila ang atong anak, Homer. Pila na lang ta nga nahabilin og nakalawas sa mga pagsuway. Gamay na lang kita. Unsa na sa kay sunod nga pagsuway nga atong masugatan, Prinsesa Amaya? Wa sad ko masayod, Prinsesa Idana. Oh, unsa karon? Hala, nagpadung diri nato. Unsa karon higala? Unsa ron? Tingog sa leon. Unsa? Dali, Prinsesa Amaya! Managan kita! Nagpagkaon sila sa leon, Amaya! Ayaw kadlok, Idana. Ayaw og lihok. Unsa? Ayaw og lihok. Ang usa ka buwag! Nisilaw na sad ang iyang kahayag! Ayaw lang gyud og lihok ha. Oh, Amaya! Dili ko mulihok! Tutuki lang ang leon, Idana. Ayaw ipuwag ang imong mga mata niya. Oo, Prinsesa Amaya! Huwag ko na bati ang kahatlok, Prinsesa Amaya! Prinsesa Amaya! Naginahinay sa pagpalayo ang leon! Oh, Prinsesa Idana. Nibiya lang sa nato nga huwatan nila. Huwatan nila hilabti. Pero ang uban na itong mga kauban, gipangkaon sila sa leon, Amaya. Nangamatay sila. Ayaw paghilak, Idana. Nagpasabot lamang ka na nga dili sila angayan nga mo'y makaabot sa kahibulongang sapa ug makuha ang kamayang sa amin. Pero kita na lang duha lang, Prinsesa Amaya. Palihog, dili ta magbuwaga ba? Way, usa ka nato ang mawa. Manghinaot ko nga kitang duha makaabot sa atong kalampusan. Tana, Idana, padayon kita sa atong paglakaw. Hapit na ta mo abot sa atong katayuan, sa atong pangandoy. Prinsesa Amaya, nakabati ka ba aron? Hinay nga bulog sa tubig. Sapa! Mao na karon ang kahibulongang sapa, Prinsesa Idana. Dali! Oh, Amaya! Niya na kita sa kahibulongang sapa! Higala, Prinsesa Amaya. Milampos kitang duha. Kitang duha ang nakaabot din sa kahibulungan sapa. Oy, galag Idana. Apan, usa lang ang mamahimong muubog di sa sapa aron makita ang gamanang samin nga mo'y makatangtang sa tunglo. Oh. Ikaw. Ikaw na lang ubog sa sapa, Idana. Aron matuman mo na ang kagawasan nga imong gipangandoy. Dili higala, Prinsesang Amaya. Ikaw ang angayang mo ubog sa sapa. Aron matangtang ka ng kining imong mga sungay. Aron dili ka nakatawan sa mga tao. Kay ako, dawaton ko na lang kining maong tunglo. Dawaton ko na lang magpabilin ko piniriso sa among palasyo hangtod sa hangtod. Og tingali, hangtod na sa akong kamatayon. Kinasingkasing ko dawaton ang akong sitwasyon. Nga wa ko'y naong ug dili makita sa katawhan aron dili ko magkapadayon sa pagsabwag sa kaalautan sa mga tao. Ay, sige na, Amaya. Ubog na sa sapa. Dili ko, Prinsesa Idana. Ikaw ang angayan diha. Prinsesa Amaya! Nausap ang imong bayhon! Nahimo kang diwata! Usa ko ka diwata, Prinsesa Idana. Unsa? Ako ang nagbantay sa maong kahibulungang sapa ug ingon man sa gamhanang samin. Giubanan ko ikaw sa imong panaw paingon dinhi. Aron magiyahan ko ikaw. Tungod kay sa sinugdanan pa lamang, nakita ko ng imong kaputli sa kasing-kasing. Ang imong kabuutan. Busa ikaw ang angayan sa maong kalampusan. Daghang salamat. Higala, Prinsesa Amaya. Aw, Diwata Amaya. Sige na, ubog na sa sapa. Oh, Diwata. Nian ako sa tungang bahin sa sapa, Diwata. Paabuta ang gamhanang samin. Oh, ang samin! Ang samin! Mao na ba kini ang gamhanang samin? O, Prinsesa Idana, mauna ka na. Unsa kining ako nakita? Mao ka na ang imong tinuod nga hitsura, Idana. Aduna na ako'y naong. Doon na ako'y mata. Kilay, ilong og dunggan. Ug ang akong baba. Ang akong baba na usab siya. Kanindot na niya. Kanindot tan-awon sa kong naong diya sa samin. Kanindot sa refleksyon diya sa samin. Ako ang salamin sa imong pagkaikaw. Oh, Kinahanglan nga ipabati mo kanako ang kabililhon ug importansya sa imong pagkatawo. Kinahanglan nga makita nako kung unsa nimo kamahal ug importante ang imong pagkaikaw. Una ko matangtang ang tunglo. Ha? Apan ang saan ko kini sa pagmatuod kanimo? Ang ikatulo ug katapusang buwag. Nisilaw na sa iyang kahayag. Oh. Ha? Unsa kini ako nakita sa samin? Oh. Ako. Ako kana. O gipakita sa samin ang akong mga binuhatan. Mao ka na ang mga maayo mong binuhatan, Prinsesa Idana. Ang imong kamanggihatagon, Maayong pagpaminaw sa manggilion ug Lex Pino mahigugmaon. Vlog. Labaw sa tanan, ang kasinsero ug tiunay nga gusto mong maangkon ang kagawasan ug matangtang ang tunglo. Ang magtanom og maayong binuhatan, makaani gayud og maayong bunga. Gikan karon, gibakwi ko na ang imong tunglo, Prinsesa Idana. Salamat, Diyos ko! Nana ko'y kilay og mata, ingon man ilong og dunggan. Diyos ko, salamat! Nawa na nga ako tunglo. Kamanang sa amin, daghan kayo salamat. Diwata Amaya, daghan salamat sa imong tabang ug pagiya. Ingon man sa tanang nagtabang kanako. Ang akong yaya. Si Lola nga naghatag og iya sa akong yaya. Ug ang duwende nga si Potpot, ang ermitanyo. Daghan kay salamat kaninyong tanan. Diyos ko, salamat kaayo. Kung kini mga bata makasama na natapos akong asoy ninyo ni Simunaon ng reguluhan, ang gamhanang sabi di nilang ta mga asoy ni Kuya Guliat kinitanan sinuwat ni Miss Ingrid Bertodaso. Ang ato ang direktris si Ate Martis Parbalbor.